Samtang wa damha sa usa ka pamilya gikan dinhi sa Sugbo nga ang kalipay o ilang kahinganok nga makaadto sa Guimaras Island mosangpot di ay sa tumang kasub-anan. 7 ang patay, 2 ang missing. Usab-usab ka survivor sa trahedya sa kadagatan nga ilang nasugatan sa kadagatan didto sa Iloilo. Sayra na to pinagining mong report. Sa hagdanan sa Pinoy-anan sa pamilyang Baguio ug Hanson, dunay kandila nga dinagkutan. Simbolo kini sa kamatayon sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga naapil sa trahedya sa kadagatan dito sa Iloilo. Si Marcialita Hanson dili makadawat sa ginangatan siya ang bana nga si Bernardo ug sa kinamanghuran nga si Jared, 4 anyos. Patay ang mag-amahan human matikyaob ang gisakyang bangka. Kahuot sa dughan nga mapahungaw sa paghilak ang iyang gihimo tungod kay wa naman siya katambayayong sa pagbuhi sa laing 7 pa niya ka mga anak. Kapag si Papa man kay tuwid kay kumanag ka na tuyog dyan na siya. Hindi ayaw man niyo. Yan nilang kita. Si Jason mukuyog unta apan tungod kay duty man siya ni Antong Tungura, wa siya kauban. Kato kong manghud, ni ko ang yuto na ako para huibi sa buntag nga. Manoy, lariga na mau na dito las pulong na, ikan ako. Sa pikas lawak, mao ang pamilyang Bagyo. Igsuon sa pamilyang Hanson. Walay kabutangan sa kaguol ni Romel kay siya na lang ug ang iyang manghud ang nahabilin kay halos tanang sakop sa ilang pamilya nalakip man sa disgrasya. Nakalas usab ang iyahang amahan ug inahan nga silang Romeo ug Angelina. Nakalas usab ang mga anak niini nga si Romeo Baguio Jr. kauban ang bata nga anak niini nga si J. Arven. First time pa na ako magpapa, pero kana si Romeo Baguio Jr. nakatuadto na sila dito. Sumapa nga nangadto sa Guimaras ang pamilyang Baguio kay namay unta ang anak nga si Romeo Jr. Apan dihang mo pauli na unta sila gikan sa Guimaras padung sa Iloilo, diha na nakasugat og trahedya. Misangpot kini sa kamatayon sa mga miyembro sa pamilya. Bugat kay para na ako kay ako magpapa gyud na isuot sa nako. Pero ininay lang nato daw saon, tabo naman. Di man jud na malikay ng disgrasya. Doon na pa'y duha ka miyembro sa pamilya nga wa pa ikita. Si Marcialita, wa masayod unsaon niya sa pagpadayon tungod sa kasakit sa ginangatan siya ang mahal sa kinabuhi. Gani bisan sa hulagway di pa siya makaako sa pagsudong sa mga pamilyang nakalas. Tulungan sila guys ko yung nagod. Nahuman naman yung maguwang. Kanina, tulo na lang guys ko ila. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.